Okay mga ka-SP, ngayong adlaw kaninyong tanan no. Ang atong ganap karon mga ka-SP, mao na ni karon ang adlaw sa kasal ni Christine ug Kim nga Kanto Mayor. Pero ang binyo nila mga ka-SP dito sa Juan, sa Kinapawan, ilang binyo sa garden sa New Bohol. So diri sa balay ng Kunuli, nardiri ang kuan. Nagluto gyapon mi pero kung sekensa lang ang mo kuan, ang money dire para ta mong entertainon abang pakanon. Dito ko umuwian sa ano? Tindahan. Manda yung tapong tarang lakas. Pas begitu kok. Pas begitu kok. Wala na ko ganto. Buto ra mo kon. Ayo kan. Wala ko dito dito. Puta natin yung mga dikilan kay asal kita. Tuntulan. Basta kay abot na dito itong bana. Bitiman na ni tilat kay cake bro. Ay. Buno na po. Bos. Abot na dito. Karena orang itu masih minyak pun kamu. Hutan na lang. Ya tuh boy, nafil boy. Wala ba? Pero ndak ada prepare. Ako po katong na siyang balay po. Nah dito dapat pala dito ba kana kami atau pala nakita. Mas ba sila kasama doon dito? Satu daw si Juan. Mulai bakal Ito na ko dahil labir para Kana noon. Kana surbol ka naman di ICO yun mo anto.
Ligo po sila, ligo po sila po. Abot, sukatan sa dalan ito. Ligo yung mga sila. Ayaw, wala yan. Alam ko mga ito. Ito na pala Dua muda kan, kita mula darah. Hah? Mana? Panik, panik. Wala deh kayaknya. Ako lang anak video. Ha? Bitaw na anak video. Sabi, tulo na ba? Walang kailan niyo. Cikuan si Gigi. Junior. Ano wala, ilahan na yan ang pagkailan. So ay paminaw ninyong mama ninyo. Hindi na kailan ninyo. Galing na kay, murag hindi na kay niya maklaro kay guwapa na magbubugot. Iwas ko sinahan. Iwas dili. Kapit. Kapit. Batan mo pa, liwat mo ta. Tahu na. Bubot? Kabot? Ada yung gini, sino mo ano yung bagay? Ada yung gini siyaw ba? Ito yung saan? Kiss na? Ano na rin yung tipsin mo sinabi? Siguro, siguro talaga. Kung mahulog na, karong ito. Agad po sila para pangero. Dala pa niya akong nandito.
Yun. Amo ulit ng panoy. Sa kagatugan ma. Panito magpanyato lang budget dito. Kambing daw to. Babon kambing. Kambing po ito po Frederitas. Talata. Hirap din. Kambing na to doon na to. Bigas. Kasi ko ba yung lunin ato? Gagat. Balik mo alas 11 mo kita ano ba? Una pa to. Nga ano sa daan dire? Ay tama. Ang andre yung taon sa daan. Pag-iunto nga, ang katulong may ganito pag-iunto. Lahat ito. Ang ganito ganito na lang. Oo, ang taga dire. Taon sa daan. Ya, nari lu bay. Nah, ano Ben? Dari sana Ben? Kamu pegang apa? Dali. Kasi mo kayo ini kung apa to ron? Ay, pati na yan de. Saya, nato nahibat na noon dong. Motor dali on by, masig ang bra mabalik sa likod. Na, adi ba makita adon, balaan eh. Ang burot o naman sa likod. Nabutot naman sa nabil no. Ang kurat gina to, ang mga mikap ba, bisilin. Dali, mga hibat na nun. Ang babae. Dagan man. Para sana nga, Mulakaw ang mga alas 9. Mulakaw alas 9. Maghikay na na yan, mga alas 8:30, hikay na na siya. Prepare na. Prepare na siya. Oo, okay. Doga, biyak mo kuman. Ang prepare alas 9 Mulakaw. Mapay pag-ilis. Doga, pag-balik sa kuwan. Baboy. Pasok mo guys. Ito kini, pasok mo. Ito kini to ay. Posting. Bakit ito dala sa ipoy na daw? Pero ba? Ito siya pundo. Pero naman dala na sila lang. Ay, dito siya kikasabi na bawal. Pinay naglalit. Sarap daw ang ka. Sarap daw ang kaon. Isa. Pasok po siya. Ay, first time. Tuan ang mga gulay yun. Pasiguro na pwede na po ang pako. Nasa po sila dito. Hindi na mawala sa tray. Special na po kayo. Special po. Special po na po ang Ninong na ikaw. Napay na po ang talong. Apil-apil ng piling. Bay Alex. Sikuan. Ito na si Ikaw. Tingkay. Hoy. Ang jeep. Ikaw ba? Ito. Magawa na ka? Magawa na ay. Ay, so. Wala ko dito mukha. Gusto mukha. Ang daw ang kanda. Plastan na.
Dito ra ba? Dito na. Di naman ka panigarin ito sunod. Ade na. Soro-soro ito si Kabulhot. Dili man sa iyo na. Dili man to sa Ano, magawas ito na. Sige, muna. Ano, magawas na. Buka na mo tanaw na. Ano ba? Kulit ni boy. Dito Kami ko. Sana may bigyan ko itong kapag. Kapay, sa lahat ay nilatan sa lahat nilatan. Lahat tawa. Apa yang sudah? Oh ya.
Wala ka sa pitsi. Nana? Say, oh. Basta ada orang berut kayo. Ha? Oh. Oy, come on. Come on.
Neng, ngontak? Sudan dia prank back. Masih kulai sudan dia. Apa? Jadi kan ikut cara damai. Ayo. Wala ko. Pwede na tadi lakukan kaya anak ko luwag. Ani mamanok. Ako si Kwan. Fokus yung mundo dia. Kulo udah tuh Andre. Ah, itu bang. Itu deh. Kulo Jago. Live itu kan dia kau. Demilay ko. Anda. Ano na masih nang daw sing nanto. Nagparinte. Ay, wag klaro. Oh, kita mo niya. Isuit be kuning mo. Wa mo ko kabalo ko sa nang chicken. Baboy na. Itu pa nasang. English begitu pun. Bunuh kong plato. Sama to nabuak ang bangko? Di mata mo kabuak sa may.
Goreng tama. Kamu dia? Buklot Jima. Saya pelakon ini. Timo kita lagi main naik Timo ba? Ito, nanay. Dili. Ako na lang yung sila. Tangi kita nami. Makan sama kau nak god. Betul ba? Sama kan baik. Mama nak sayur cup. Lebat kita Dan kung ada lagi ko deh. Kita na lewat kayo.